Maayong buntag Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, tinig sa nag-inusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad si Pagtuki Tats Samson makiguban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, Pebrero 8 karon 2014, og nining ato ang programa karon, ang ato ang pagisgutan ang kabahin sa Cebuano Arts today, no? So nindot na sad ni atong topic karong buntaga mga igsoon, kay ato na sang hisgutan ang Cebuano Arts, no? So mangutana siguro ta nganong kini man ang ato ang isgutan karong adlaw, no? Kay adon na siya kalabutan mga igsoon sa kung mayon gitag Pebrero, magisgot na siya, no? Kasagaran nato mingon din siya nga Valentine's, no? So nining mga buwan sa Pebrero, okay, ato naman ginano ang love month, mao day na ato ang may bawaan niya. Moingon sa tag Pebrero mga igsoon, mo ni ang pinakamubo nga buwan sa tuig, no? Kay 28 ra kutob ang adlaw, no? Unya kung Pebrero nga adunay kalabutan sa Cebuano Arts, mao kay ang bulan sa Pebrero magsaulog man ta sa National Arts Month, no? So mo na siyang mo ni ang atong topic karong buntaga. Apan sa dili pa ta mo padayon mga igsoon, tuguti una ko sa pagpangayog katahuran kanyong tanan nga nagsunod kanunay nining ato ang tulumanon sa ato ang mga kaigsuonan nga anaa diha silang tagsa-tagsa kapanimalay sa atong mga kaigsuonan nga mga taxi drivers, PUJ drivers, bus drivers ug atong mga kaigsuonan, no, nga anaa diha silang tagsa-tagsa kapanginabuhi nga nagsunod kanunay nining ato ang istasyon ug sa ato ang programa, no? So kaninyong tanan maayong buntag. So may naota nga diha sa inyong tagsa-tagsa ka panginabuhi, magmalambuon kini diha sa atong tagsa-tagsa ka pamilya, magmalipayon kita uban sa atong mga mahal sa kinabuhi, no? So magpasalamat kita sa Dios nga kitagaan kitag mayong panahon usab mga igsoon. Okay, so mo na nga kamong tanan, relax diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar nga anaa diha nagpaminaw sa inyong tagsa-tagsa ka mga radio sets. Aron ato ning sayra, no? Unsa mo gid ning Cebuano Arts? Labi na gyud karong panahon na mga igsoon, okay? So kuyugan unya ta taud-taud sa ato ang mga dinapit, no? Nga maoy maghatag kanato og kasayuran kung unsa man ang Cebuano Arts mga igsoon. So kana, no, mo na ito ang isgutan karong buntaga. Unya kuyugan ta sa akong ginaingon kaganina, kuyugan ta sa ato ang mga dinapit, no, nga batid gyud niining ato ang pagaisgutan karong buntaga. Apan amo mong giawhag nga mopadangat, no, sa inyong mga mensahe, labi na gyud sa sa inyong komento ug mga suhestyon kabahin sa ato ang programa. Unya ang inyo sang mga mensahe nga inyong ipadala ato nang basahon, no, sulod niining mga oras gikan sa alas 10 ngadto sa alas 11. Palihog daya lang sa ato ang Pagtuki hotline. Ang mga numero mao kini 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, 256-1679 o baka sa 255-5754 nga to ang Pagtuki mobile. Ang numero 0933-265-8233. Again, 0933-265-8233. So pinagi nining mga numero mga igsoon nga kung gisibya ana nyo ipadangat ang inyong mga mensahe ug ato kining basahon on air. Unya inyong aduna may kahigayunan nga maangkon, no, ang Pagtuki limited edition t-shirt. So nining Sabaduha ang ato ang gi-post karon nga pangutana ngadto sa ato ang Facebook, mao kini, no, what is art for you? So unsa maning art para nimo mga igsoon? Post a message and amo ning basahon panahon sa ato ang programa nga Pagtuki. So mo na ipadala ang inyong mga mensahe sa mga numero nga akong gisibya.
Unya maangkon nimo o aduna kay higayon nga maangkon nimo ang Pagtuki limited edition t-shirt. So kana mga igsoon unya kini sa ding ato ang episode sa Pagtuki, available din siya online, no? Simple lang log on sa www.rafi.org.ph og mabati ninyo ang podcast. So mo na mga igsoon, no? Mo ni atong isgutan karong buntaga. Okay, so again, sa kung mag-isgot kita og Pebrero, Love Month kina siya. Unya niadtong 1991 mga igsoon ang Presidential Proclamation 683 na establish no diin nagmando sa National Commission for Culture and the Arts ang ahinsya sa gobyerno nga gitahasan no sa pag-preserve o pag-propagate sa Philippine arts and culture. Ni mugna o ni create no sa Philippine Arts Festival haron pag pasiugda og mga lain-laing mga artistic activities para sa pag-promote sa pag-arte. So mo na siya mga igsoon nga nining ato ang pag-celebrate karong buwana. Ang tema mao ang Art on the Edge, Arts for Healing, Arts for All. So kini siya nag-highlights no sa mga advancements nga na-achieve in different art forms, innovations, and the modern evolution of art and the artistic creations. So muna mga igsoon ang mga pangutana karon, unsa man kini ka importante sa ang kining pag-arte sa ato ang kultura, no? Labi na gyud isip individual o baka sa mga organizations. So unsa man no ang ilahang mga pamaagi sa pag-promote o pag-propagate no sa pag-arte. So mo na mga igsoon ang ato ang pagahisgutan nining buntaga unya pasalamat ko nga niabot na gyud no ang ato ang dinapit karong buntaga. Ato silang ipaila mga igsoon, di nato lang ano no. Ang kuyog nato karon si Ma'am Erlinda o Marlinda? Dolores Susara. Ay, si Ma'am Dali Susara, no? Ang kasamtangang project director sa Sinulog Foundation. Ma'am Dali, maayong buntag. Yes, ma'am. Ayaw kalimot og pag-greet sa imuhang mga suking tigpaminaw og mga mahal sa kinabuhi. Yes, ma'am. Go ahead. Imuhang kuan, ma'am. Greeting sa imuhang mga higala, mga kauban sa buhat og mga mahal sa kinabuhi. Importante kayo. Hello, good morning to all of you, especially those who are in the culture and the arts. I am here to maybe share with you some inputs of the Sinulog. So, mao kata si Ma'am Dali Susara, no? Unya, taud-taud makuyog sa nato si Doc Jocelyn Hira, ang kasamtangang Executive Director sa Rafi Culture and Arts Culture and Heritage Unit. Unya kuyugan sa ni Ma'am Merlinda ang Bitiktan, kasamtangang chairperson sa Literary Arts and Dramatic Arts of the Arts Council of Cebu Foundation. Unya gikuyugan sa ni Attorney Joseph Baduel, ang kasamtangang Executive Director sa Cebu Pop Music Festival, og si Sir Hil Maningo, ang kasamtangang visual usa ni siya ka visual artist and caricaturist. Yes sir, mayong buntag. Mayong buntag sa atong tigpaminawan. It is such an honor nga niya nakigtipon ko ug nakikinabi kanimo akong higala ug usab ania nagkita usab kami ni Tita Dali kay lagi kani maghinangat na ang Sinulog ana naman ang atong panagtipon sa atong mga kaigalaan nga mao ang tumong ang sa pag-promote ini nga tuang matawag gihapon nato na visual arts. Okay? May buntag kaninyo tanan. May buntag, no? So, murag blessed kay karong buntaga kay naagyod ang mga maingutang po nga haligi, no? So, kung maghisgot tag Cebuano Arts, no? So, mao ni ang mga si Tita Dali na, no? Ang haligi. Okay. Dili haligi. Alright. Kunya okay, so di siguro na to lang ano, no?
mangayo lang siguro kog idea ninyo unsa man gyud ning Cebuano arts para ninyo, para nimo Ma'am Dali. Cebuano art. Sa tinuoray gyud wa kay kuy kuan no kay ang ako involvement aning sa arts is only in dance. O sa No, dance. sa Okay. dance gyud ko. So, So for including the other arts, I am merely an audience. mhm. Pero kung ari na sa sinulog, trabahante na ko. Okay. So more or less naghapon ta sa uban nga areas of the cultural arena, and I still believe nga murag membro man gihapon tingali ko anang mga kuana like music, Yes. kanang other arts, no? Kay we always work together also Mhm. in the field of arts. Sir Hill, sa imuhang Um, bahin. personally, kung ato ang sugdan gyud ug atong aron masabtan gyud sa ato ang mga kagalaan ug sa atong mga kauban nga mga pintor ug artist, visual arts. Let's talk about visual arts. Visual arts ug ato yung tukion ang tinubdan. It's the arts it's about painting, visual arts, about painting, about sculpture. It's about graphics, drawing, etc. Kanang makita. Decorative arts, yes. Kanang makita. Yeah. Mhm. So, Tita Dali, atong mga panahona sa diin nga tungha pa ko sa kolehiyo sa fine arts, wa pa'y fine arts din sa Cebu. That time. So I had to go to Manila and enroll myself in UP Diliman. So that's why kay wa pa man ang San Carlos. That's why they are so lucky. Ato mga estudyante karon swerte gyud kay sila. Kay nanay San Carlos, nanay UP Cebu. So Sir Hill, mga tuig, unsa man ang tema? 60s, 70s? mao ni gid ang mga tuiga. Mga nabiga. Murag di man maila, Sir Hill, ha? Ako na bata-bata pa na. Okay. Bata-bata pa na ako. So, mo na inihitabo din. So, wa pa na din sa Cebu. Wa pa. Oh, okay. So, you have to go to Manila. Yeah. In fact, ang ako ang mother unta to, ang gusto unta to niya mahitabo nga mo take up ko og pre-med. Akong ginani ko, ma'am, you know what, ug ako gyud siyang sundo ng imuhang kagustuhan ug nga dili na ko paminaw ug unsay gusto ni adre sa akong kasing-kasing. Ang kining imong anak artist man gyud ni. So ako just allow me to express myself freely, and then kibaw na ka atong ginikan mo no? Pero ko, ma'am, just give me this chance. Kay ato mo yung paminaw ug unsay naa gyud ang tipik sa atong kasing-kasing ug asa gyud ta at home, di ba? So mao to nga ni-enroll ko sa akong course nga fine arts. Yeah. Okay, Ma'am Dali, no, sa ato sa Sinulog Foundation, ma'am, how does the Sinulog Festival promote the arts? Actually, it does not only promote the sinulog per se as sinulog. Okay. Kay mo touch on man gyud ta sa other arts, no? Yes. Like music, Yes. like dance, Yes. like cinema, Yes. and other artistic endeavors. Pero ang sinulog tungod sa kadako tingali aning sinulog nagkaanam naman ni kadako. Murag tanan musod na gid mi ang sinulog kay murag gi-identified bang mingunggay kag sinulog aw Cebu na gyud na. Yes. Mingunggay kag sinulog aw Cebu sinulog. Yeah. Maskin asa ka kay maskin ako anywhere I go mingon that I went once to Zamboanga nga ang mga Muslim traders dito nga nag-abang bitaw nato sa Jones. Pagkita nila nako, uy ma'am, sinulog. Makakuan dahil sila maka-identify. By the way, congratulations, ha? Nindot kayo ron ang ato ang pag-celebrate, no? Yes. Grabe Salamat. kayo, as in, Mao gyud. grandioso kayo, and mayog yung pagkadala, no? Salamat In kayo. collaboration with the different agencies. Wow. Salamat Superb kayo. Mo bitaw na ang sinulog is what it is now because of the people working in it. The cooperation we get from
tanan, no? Mag-cluster meeting gani, tanan involved. From all agencies, mga police, mga ordinary barangay, the people, the community, the students, daghan na gyud kaayong involved so that whatever we need, dali ra kaayong pagpangayos tabang kay murag mo support manggid ang atong katawhan. Ma'am Dal, kung magisgutag sinulog dance, makonsider na ba nato ni siya o maklasify ba na nato siya as an art form? An art. Kanagong sinulog is part of the wider Spectrum. concept of dance, no? Kami ngong ganitag sinulog sayaw manggid na. So, yes, you could say nga it is an art, but it is not a distinctive art ra gyud. It hinges on the other arts like music, like kaning painting, like other forms of dances, nga mga modern, mga tribal. No? Kaysa sinulog, Sir Hill, makita na po na nimo mga visual, di ba? Oh, naagyod. From the props, from the Costumes. costumes. Naagyod. Naagyod tanan. Involved Mo involved. in fact, allow me to thank also the Sinulog Foundation nga for how many years na kita gyud nag-design, no, disenyo sa ilahang official shirt, no. So ako Suki. so mao na kulas gyud kay ang kulas kusog ug lig-on ang Subuanon. Mo nang kulas. Unang kulas. Unang Mao ba ang design, ha? Design. All these Before years. months pa gani, moadto na mi dito. Tan-aw na mi nga design. So kung mingon tag pila ka tuig ang sinulog, Sir Hill, mao na pud ng mga number of years nga taw-taw na pod. na involved sad ka. Mao na pasalamat sa Ginoo sa kahitasan sa. Yes, no? Kana mo man grasya. Yang Wow. na to. Now, So, Ma'am Dalig, balik ko nimo. Ma'am, unsa may mga development or trends karon nga inyong nanotisya no sa mga among Cebuano artists nga ni-appeal sa sinulog? Yes. Karon ang ni-appeal, makita nimo ang improvement and enhancement sa ilang choreography. And to think nga, kadaghanan biya sa atong mga choreographers why formal training. Gikan nas mga laing lugar wa nay ga eskwela gina sila, no, og kuan choreography, pero makita nimo ang imagination, ang creativity. Unschooled na agid tanan. Maybe because mo gani na nga mingon ta nga kung ako mga amiga mangutana sa Manila, what makes Sinulog different from other festivals? I think it's the religiosity. Yes. No? Kana siya, may wa sa uban. Mo na wa sa uban. Nga diha kita nagsugod, mo na itong source. Mo na. So, proud kay kung maingon ana nga ang among religiosity. And of course, as I said, I've always counting on people who help us. Mga dato, mga pobre, mga pulis, mga Tanan. maskin tanan. All walks of life. Basta magsinulog. Tawgo na gayli mog meeting manungagin na Yes. sila tanan. Okay. So, kana ma'am no, ang festival or ang sinulog opportunity pud ni nga naka-develop ta, naka-create tag mga kana no kanang katang mention nimo nga sa una wala gini sila. But ang mga choreographer nato ron nagkadaghan unya ang talent bitaw nagkagrabe. Innate no? Yes. Kadaghanan na mga innate na lang yun kay wa man gid taon sila education ani. So it comes from within. Pero nakatabang sa na ma'am ang kanang mga festival sa ubang mga lugar na na exposure to other nila. festivals. So na makahelp na, in fact kadaghanan sa itong mga choreographers din mga to biya naglain-laing lugar. Sometimes I see them in Leyte, I see them in Surigao. Pero every year ma'am no nag-improve gid siya. Yes. Naag yun ang pag-improve. Ang kuwang lang ginato tingali karon, as I noticed nga we need to have more workshops, no? Yeah, kinahanglan gid na siya. Especially in concept making and costume design. They have that's why I told Rick, next year mo kuang gyud tag mga workshop kay if we really must go up, kinahanglan mo up sa ni atong Appeal na ginas programming ma'am. Yes, appeal na gid na siya. In relation na ma'am no, unsa may mga future plans karon for the Sinulog Festival? At the moment wa pa kaayo mi nag-istoryag future. Kay bag-o pa. Murag nahubog pa. Nahubog pa. Relax sa kadiyot.
Nirelax ang awa lang gyud ang ako mo gyud ang akong first priority tingali is to have workshops, Workshop, yes. especially on concept making and also on costume design. Kay namang gyud daghang kay nato nga ang concept rural unya ang mga costume European wa na mo match sa Wa na mo match. Oh, ano na ko Okay. kinahanglan kaninduha magdungan gyud ning costume ug ang concept kay the moment you have very good concept mo na magunay mo dagid sa sayaw from costumes to props to the background and all that. Nya mo ni pay kuwang nga atong improve na. Dako ba na siya nga kuwang, ma'am, o murag gamay na lang yun? Kaya na naman tayo murag basic, no? Oo, na. Di man po ning sang gamay raman. We really need it more. Kay og ganahan gid ta nga mulambo pag yun ang atong sinulog. Ato pampatasan og gamay. Yes. And then we need that through I like workshops, sharing with other festivals, no? Kay usually kaning mga organizers sa mga festivals usay mga kauban naman sa Yeah. namo Mag-abot ang magyud mong mag-abot hapon. mi sa NCCA kay most of us are members of the Executive Council on Dance sa NCCA. So makita-kita rin may taga Iloilo, taga Dinagyang, taga Bacolod, taga Davao and all that. Magkita-kita rin. So we discuss this and we really have to enhance and to have more workshops sa concept making and costume. Sir Hill, arikos imuhang pinaka first love, no? Mao mi gid matod pa nimo. Imog yung gisunod ang pitik sa imuhang kasing-kasing nga adto yung ganto. Bisan pa sa guidance o sa pag-awhag sa imuhang mga ginikanan, niadto jud kag Manila, no? Nilayo jud ka sa imong pamilya para gyud pagpursu sa imuhang first love. Okay, sir. Talking about your first love, now unsa may isgutan kuno nato karon ang current state, no? Kung may isgutag Cebuano Visual Arts. I like that question, higalang Tats, no? Ang kining ato ang pag-hisgot karon sa visual arts, like what I have mentioned a while ago, it is created primarily for visual perception, no? So mo nang dancing, painting, sculpture, i-broad man kayo, no? Yeah. So imo makita ang movement. In fact, as far as I can recall back then, wa pa kay galleries back then, no? So karon naanay ato ang mga pintor, ato ang mga artists, daghan na kay silang venue to choose from. So Pero during your time, sir, maglisod pa jud ka pagbalik mo din sa Cebu. Unsa may nahitabo? you know, so pag kuan, like let's say maninguha ka asa unsa mangutana nga akong ginikanan, which ako sa di ko katubag asa man kadto magsilang kag pintal. Unsa man pagkabuhi, you know? So akong giingnan ko, ma'am, I think God has given me this talent. So I'm sure ning inunta na agud siya gihatag nga panahon alang nga rin ako. So Murag nindot na gyud Sir Hill, murag ato siguro nang paladman unya, no, ang imuhang kana bitang ang kahilig kay mura sa nasa koy anak nga anong mao mo gina imong hilig. Basig napoy na minaw nato. Apan putlon tiga ka diot, Sir Hill, kay nasa linya karon si Ma'am Joy. Okay. Yes, Doc Joy, mayong buntag. Hello, may buntag ya, Sir Tasso, sa imong mga bisita nga naagyod, nagahin yung Yes, nakakaroon din sa studio. Sila si Ma'am Dali o si Sir Hill, Doc Joy. Hello, Ma'am Dali, sus kanis Ma'am Dali, oy, institusyon naman yun ni gamay, kuan pa ko, Ma'am Dali na niya si Hill. Of course, kita may wakaila ni Hill nga, dagang kayo na siya nindot nga mga pang-compose. Sus, dili yun na makuan, may buntag. Ug sa atong cooking paminaw, Sir Tat. Yes, ma'am. Doc Joy, kana, no? Ato manggong topic karong muntaga, kabahin man og Cebuano Arts. Ma'am Joy, ang ako siguro pangutan nimo taga-economic idea, no? Unsa man ka importante, no, ang kining maingon tag pag-arte or Cebuano Arts dinhi sa ato ang kinabuhi. Unsa ka importante? Una, I think ang
appeal man gud siya sa kinatibuk-an nga existence sa usa ka tawo. Sir Tats, ang arte, no? Sa Binsaya na siya arte, no? Which is borrowed from, pero pag mugna, no? Kanang, so ang para nako numero uno imbis usa ka gikan sa siyensya nga antropolohiya kanang kuha man gud siya kumuingon ka nga ang apil ni sa kultura bitaw na nga katong imong opinion ko an ganina nga naa siya gihimo siya nga decree in 1991 nga naa under sa National Commission for Culture and the Arts kay ngano kung apil man siya ang art man gud usa siya ka expression sa kultura, no? Kung moingon tag kultura ang pamaagi sa panginabuhi sa katawan dili ra man ang ingon nga pagkaon or sayaw or kung apil man na siya sa kinatibuk-an sa existence nato ang kultura. Sa ato pa ang arte or the arts is usara na siya sa kanang kanang subdivision diha sa kultura, pero muingon ka nga ang arte dili ba na siya by itself arte lang kay kung tan-aw nimo sa ato ang existence as Cebuanos or Filipinos, like sama sa giingon ni Ma'am Dali ganina, like ang pangutana sa sinulog nga kanang kuan unsa man siya art, of course it's an art, no nya, pero nindot kay pagka-qualify ni Ma'am Dali kiningon siya nga but you know dili nimo ma-isolate ang sinulog nga sayaw with all the other creative aspects of the expression kay ngano dili mo na mahimong sinulog kung walay music, and music is an art expression. Nya, so ang kuan man gud ni Sir Tats kung miingon ta og kanang arts, it's really kuan ni siya kana bitang mo ka nga employment in English sa employment of human creative impulse. Sa ato pakitang tanang tao do natay kana creative nga kanang gusto kitang mumugna, no? Kanang ang mugna, which is pagmugna, whether pagmugna na siya sa huni ang musika nga or sa sayaw pananglitan sa sayaw or sa pagguhit or sa pagpintal kuan ni siya, no, all aspects. So kung ngayon ka in the Cebuano, in all cultures for that matter, so dili ni siya lahi sa Cebuano, and in fact mas nindot gani ning gipatagaag pahinungdan, no, kay in fact may kang pagkapili sa NCCA nga ari sa pero kay ngano kaning Pebrero man go, diba, traditionally, which is American influence, ang buwan kuno sa mga kasing-kasing. Ug tan-aw nimo ang kasing-kasing is where kanang creativity, it's an expression, no, ang kasing-kasing bisag ang brain guna nimo, pero ang kasing-kasing mangod, so that what happens is anything that ang usa ka ang mga tao who lives together makuha niya nga naa siya creative impulse to express pananglitan unsa ka gwapo sa usa ka lugar, iyan ang ma-express in many ways. Kantahon ba na niya, magbuhat ba siya og visual arts, magpintar ba siya, o yabang idibuho inana ka colorful o inana ka aktibo, no, ang ato ang arte. Sa ato pa importante ang arte kay mao man ni siya ang espiritu sa imong pagkatao. Kaya bitong panangtan, it can be as simple as inani kanang culinary arts nga kuan kanang pagluto, di ba kita fine makita taste ana mo inunita wa man lami unsa ni, you know, that's already part and parcel of your creative. Kitang tanan na agit ay creative. Ang sa problema na murag usahay ba na box in ta nga oy artist lang ka kung kuan kanang kinahanglan mauni, no, kanang boxed in kay taba, instead of saying the art is part and parcel of our lives and our existence, kay mismo gani ha sa kanang sa entamblado na lang daan sa fiesta pananglitan, di ba, sa years mahinumdum ko nga ang drama sa entablado, pero di ba na mahimo ang drama sa entablado ugay mo arte, which is mga dramaturgo. So makaingon ka, Doc Joy. Ha? Doc Joy, makaingon ta nga unsa kang kinabuhi, no, kung wa ning arte. So precisely. Makaingon ta nga wag yun, patay. Wag yun, di ba? Murag makaingon ka nga. Di ba? Kuan man gud na siya, Sir Tats, innate na siya kanang inborn gyud na siya nga naagyud ka. The only thing is that katong giingon ni Hill nga kanang kuan ngo ingon siya nga gihatag nay uban nga gitagaan gyud ana, no, nga gifted gyud na sila, and I think ang gift ana imo gyud ang iperso nga kuan kanang in fact mapulso kay naa man gyud tanan na ang uban lang kay mas stronger ang ilaha, so therefore dapat ila gyud ang iperso sila man gud ni ang mga mensahero kung unsay gibati sa katawhan. Kaya bitaw art kuan expression man gud ni siya kay ang usa ka artist po
whether sa dance, sa visual, or whatever art form, or poetry, or short story, dili bang gud na siya mamugna ang iyahang pagsabot kung wala sa siya ni-interact sa atong katilingban. So siya, mo bitaw na siya muda sa espiritu unsa iyang nakitaan siya ng messenger for us to also begin to understand, appreciate, and maybe rethink sa unsa ta sa atong pagkatao.